sumpat. Ay, nagbakal na lasito. Lasito ng pitik-pitik. Isa pag ita. Lagi, lastik ko. Kada ako sa aton, kada ako sa aton na palit. Buti si Babaro man dito. Ano, hindi kumplito? Ano, Bob SpongeBob? Mario! Next! Danis! Langko! Hindi ako mampang. Hindi ako mampang. Next, we have Sam! Milby! Sa Melby. Dapat ganyan. Danis Paul! Okay na? Ayos na. Si Royal? Hindi ako mampang. Cameraman. Okay. Oh, siya was playing first. First four. Okay. Mayor! Ara ko niya batano. Mayor! Alright, game. Mayor! Mano. Sino ang first four? Mayor! Mano-mano, ano? Mayor! Totoo na ni Mano. Mayor! First Bantayin niyo na Hop! Wala. Sige lang, Bayon. Sige lang. Hop! Playing safe pa. Puta ka mga maglutos. Playing safe. First, second, third. Isa lang kontrata. First, second. Wala. Padamo. Dali lang. Bar! Na, amo niya, okay? Hindi pa tanduga. Uy palutan ni Karom. Print yan, na print yan. Ay! Grabe ba? Dila. Lakas tumaon, Kirai! Pegat. Inat! Layo! Inat! Layo! Rana! Duduta lang ba? Hira sila. Magsigari, pud kamot po. Wala. Pantay ka na. Hindi mo nasa inat. Oh, yun ang bantay. Nandiyan lang ang pantay. Paigat. Pasi magbungkus pa. Paigat. Roy, pasi magbungkus pa. Paigat lang. Ay, naglikod mo, Mari. Pantay, basi magkahit ha. Basi magkahit. Rana, tira. Kahigahan! Okay!
Sunod! Ikaw sunod! Ako. Hindi ka magtaksi, hindi ka magtaksi. Ako na tira, takot ko. Sige, sige. Paigan. Patay kita sa iyo daw. Ako ka na bingkong na batalan ba? Ang lain ko may kuha. Lain ko may kuha. Patay sila, oh, patay sila, oh. Hop! Hey! Pala wala, kiyan yan na yun. Ano, pirahan mo? Lagi pala ko sa. Naglapit ka na. Iyapa. Hindi ka kasi nakaputulat. Ba't yan mo na Wala na buhinan. Wala na buhinan. Wala na buhinan. Taxi ko na din. Wala kay bisan isa kay guba. Puro tanda mo, puro tanda. Tanda. Bakal na. Pwede na kasi Ruby Benur manira yan. Wala. Oh, patay sila. Okay. Patay siya dayo. Kahigo nilang brapa. Pag may dugo ka, di ako na. Ano? Pwede na ma-reply. Disqualify. Oh my God! Nagtawad ako kay dugo. Basta may dugo, ha? Natumba na sa akin. Kasi yaya. Tumba na karoon niya ako yan. Nawala ka na ikaw, wala sa bungaw? Ibo na na. Tirahan ha. Time pass ah. Hindi sa kapot. Lagi ko. Bakpalay niya. First score pa lang na yung sa room. Ano matapos mo? Hindi mo lang pinapot mo. Marami ka. Hindi mo. Marami na nakaiko. Lapot naman sa car park pa. Kaso na to. Exercise to. Dala, panyapon tanay. Ayos! Grabe, naigo yan. Teka, drunk ako, Dre. Wala, Dali din. Hindi na lapit to, lapit to din. Hindi magpilita, basta maglagto. Patay si Jamarin. Matira siya. Sintado ba? Out yung Jamarin, out. Grabe, sira ako. Wow, lalayo tayo na. Hindi ka kapalo mag-ama. Plastic one. Mabahala ka na tuhod ako. Grabe, abi ko rin yung pagkasan mo na eh. Dark. Kahit! Wala. Lakot na. Snipping o! Ano na hindi na pwede luhod yun? Tama na, pwede yun. Lagi ko na maawad yun. Namangihik ko! Yun, dito! Ang grabe na ito! Na!
Wala ho naman, wala ho. Kasi pingo sa pingo. Laputan. Kasi ano na. Ano na pala na? Hinahan na lang ito! Okay, next. Itira mo to. Galing kaya. Ipilin yung batado nyo. Ipilin nyo din yung batado ka para makita. Oo, kinakita yung patado. Hindi mo na. Ipilin nyo lang, ipilin. Ito may sampaw. Wala ka nagpak daw. Para kitong kitampaw. Abaw harap ka. Kasi yan, nakasampaw. Bakit kasi yun? Hoy! Tapos ka rin bimil. O harap ka kasi yung bimil. Ako na kailangan malapit ko ay mag-itira. Malayo ang itira ko. Kailangan yung magtira. Lagi ko yung nagsibalas. Bimil, bimil. Bimil, tapos hindi ka nagpilit. Hindi pwede matawa ko, pwede lang ito nga na nilamon. Iinom ta na lang ni Pre ha. Ako masistan sino? Tapos na sa sine. Kung sino nakakuha, tatlo. Tapos na sa sine. Kapti, para makakita sila mga daog. Tapos sa sine. Hindi sa makanto man. Sa bawa. Ayaw, lahat. Over pa siya. Gani. Over pa siya. Over pa siya. Over pa siya. Over pa. Hindi, hindi. Tira kaling to. Ano man ba? Oh, sulod na sila nga duwa sa second half. Kung sino daw din. Okay. Okay, wait. Patirahan na lang. Kuya, pwede man. Patirahan na lang. Ano eh. Pwede man. Okay. Tuwa sa nasulod doon, apat tumahan. Okay. Bawa. Magkahit pa to. Okay. Dapat sa dua. Kapala mo sa dua ng piling kami ta. Apat sila. Tapos apat madua-dua. Tapos ayun na niyo. Takrap, direk ka. Una lang kamo. Una lang kamo tatlo. Patay na. Yay! The winner is Bob. Okay. Next four. Tandaan ni siya. Talang balang pa ha. Puro sitik ah. Lasa ko ah. Nasumbukoy naman, talakbakan. Wala ko batag kung may aso. Boy. Tanda ba na ako? Bawa. Ginabasa. Ay, kung sa'yo magpinta. Pinta naman ako magpinta. Problema, madanog ka pang sige na rin siya. Isa! Patay na. Over ka to. Patay ka. Ili daw, kinaya lang. Tunga ka. Masugpon, bala masugpon. Mangga ka rin. Patay ka ron.
Pwede trial, pwede trial. Away daw tayo. Hindi na pala yung trial. Wala trial na, game na eh. Mapinat ka na ito ni Kron. Delikado, di mo ni... Sapot kayo na. Oo! Pwede. Hindi, wala pa ba? Hoy, pwede na nga, pero wala tumba. Oo, makahig kayo. Ari, ingat. May ingat. Ingat, dango, ala. Pwede. Tira pa yung nabugo. Tirahan na lang. Eh, kibida. Yan na, nabantay sa piyak. Bantay sa piyak. Amin ang bantay na. Tumba to sa hindi. Palagyo ba? Dala palagyo ba? Diskarte na may, diskarte na sa taksi. Hindi kita magpatunga ka, bilang si Opos kita na Kron. Lantay ka na ron. Sige, bilang. Patay ka na. Pwede nga kay Group, patay ka na. Baka mo niya, hindi mag-slide eh. Wala kilutan. Binanaliguan mo sa kanto yan. Akal! Pero namin na yan may kay Wedaya. Wedaya na lang. Ito makaris ka na. Bakit anit to? Takpan si Sam. Na! Ari na sa parto, wala na ni wala na ni kawala. Bahala ka kung ano. Mar, direk ka, Mar. Hindi na yung bakal yan. Pwede bulit, pwede bakal. Wala kahit. Kis, buli, bakal, pwede. Balik ka to. Balik sa tao. Over siya, over. Hindi, over. Over sa manuhan. Tira na sa maitira pa yung Hindi, over sa manuhan. Over sa manuhan, double. May over sa manuhan. Okay. Sabi yun, suicide. Oo, sige. Alam na suicide. Patay na na. What's up to you? Why na? Labawin mo nga tiin. Pre, mo yun na. Na. Tikko, ari ang takto. Hindi ah. Para sa dito si Kuna. Lagi mapinat ka na yung muna Kron. Sleeping the line ka ron. Save. Mas kinid siya matubang. Ako na igo mo siya may kuha ka tapos madalaya mo tayo. Tama, pumaparay na. Punta ka. Ayaw lang ako sa mga bulbul. Sa mga bulbul na kamayo. Na, mas kinid ka tubang. Sige galing ko na Marami, may sampaw. Yun ang sampaw. Totoo na. Ara, sampaw. Hindi mo karawa. Ara, sampaw. Grabe nga ti, di nung amig pa. Tugin balik kayo lang. Hindi mo na ako na. Marami ito galing kay sampaw. Tigil pa ka, pakala ka ng vlog. Tirap lagyo. Grabe, Victor siya.
Lucky dyan na lang. Matanda ka din sa siya. Kaliad eh. Kaliad siya oh. Kaliad siya oh. Yung ito siya oh. Bigay kami ilang mo niyo. May spin na yan. Oy. Amig ba si mag-buko si mo? Nabuling ka. Wala pa. Ano na oh. Ang taka na lang mo. Oo, Bilyar ba? Ay, palik. May kawing na, may kawing. Diretsuhan, ay pala. Ano ang kasama? Sorry. Harap siya. Nahulog. Maayo kita sa kutay. Kuot tayo. Maayo sa kutay. Sagad pinggiring ah. Ano yan ba? Sabi panguot ni Rubimel. Uy, di tayo mo lang kuot na kaya. Sakali ang balit. Ulihi yan. Tabo ka ba yung ano ba yan? Ulo pag-iilid na sa patay na. Pawala ka na na. Paul, pawala ka na Paul. Pader yan. Pader, balik mo. Iwan na. Kung itong kinamatay ah. Sila kakwapay sa sige lang. Ayaw na. Paigat. Pwede na yan, legal. Legal. Taxi Tournament 2019 in the United Kingdom. Finals between Duwa ka malagin! Finalist. Bob Manombre and Mario Diamante. Birmingham versus Manchester. Okay, Mano. Sound to Donay. Sino na manamit namin? Manamit namin, guys. Okay. Okay, game. Now, pauna-una tatlo lang ka Sinsilio. First three na magawa. Duwagan ako na, kahanap namin. Oops. Out. Out the park. Sunod sa ikaw. First. Seryoso na ni mga kabyan ang katabo subong. Manchester versus Birmingham. Taxi Tournament 2019. Ara, nagbantay si Bob Manombre. Nagahulat-hulat pa lang siya nga magtira si Mario Diamante mga kabyanan. Ara, nagtatagpok. Pa-street ikis pa siya mga kabyanan. Pa-street ikis pa siya. Ara na. Ari na ang taga Birmingham. Matirada. Hop, nagtrapo-trapo sa salog. Nagligle, naghana. Ari na, tirada. Hop, dibugat, delikado. Pagkatugutan ni Pai. Mario Diamante in action. Naman may northeast southwest. Yung lane.
Ayaw mag-hide. Kung sa bilyar ba, hide. Professional ya. Tira ni Bro Bob. Bawal ni mo sa balay. Is. Hindi nyo na pagilugon ha. Hindi nyo na pagilugon sa balay nyo ha. Ginaigo na lang sa mga professional. Maayos yan, may Ano sa pitot. muna mga ginapa-eskwela? Taksi, obra nila sa likod, eskwelahan. Hoy, Mario, sagop na tubig daw! Pitwalin mo. Repair. Atras ka, Mike. Atropi. O sige, sige. Atropi. The highlight. Bala! Champion! Okay! And the winner is We got a champion! Birmingham! Yeah! Oh, the awarding of trophies! It will be given by Ruby Mildatos, the main. Oh, sabihin na ako. Ang trophy din ang trophy. Ang trophy na mo gintakaw. Di na amay. Ang trophy. Ang trophy! Mga kabyanan, narimalaso ang trophy na dula. Natakawan ang trophy. Ang trophy kabi nyo. Ara, ginakaptan sa bata ang trophy. Man, nahisa, kayang amaya, wala nagdaog. Ay. Tigita ko ang trophy. Rafi, ginsuko ka sa amay mo, nga ang trophy pagkakuhaon. Ibalik, oh. Kuha yung trophy. Dali. Now, ladies and gentlemen. The 2019 traditional Ikaw traditional imo din taxi. kay Buya. Dili ka tani, oh. Pagkapika ka kita ma-award, eh. Oh, tapo danis. Traditional taxi. Kuha mo jacket. Tipon-tipon sa mga Ilonggo 2019. Champion. Oh, ladies and gentlemen, the first runner-up in Taxi 2019 United Kingdom is Mario Diamante. Picture. Alam, silver galing si Riley. Ladies and gentlemen, silver pero naanan niya kabuk. Okay, picture. Okay. Now. Okay, that's it. Pili ka na. Puli na to. Now, the champion goes to Perde. Taxi Tournament 2019 United Kingdom goes to Birmingham, Bob Manumbre. Awarded by our news. And we got cash prize of Pakis ang news. Congratulations na! No! Come here. You get the money. Yours is trophy, and the money will be and given the cash to prize of charity. No! 200 pounds. 200, 400,
500, 600, 700 pounds! Gusto ng Pilipinos! Ilonggo! Relay! Patay tayo dyan, Faye! Relay! Kiss the name niya na yan! Ito tayo, Milay! Pamatis! Milay! Tapos na yung donasyon niya! It's from his heart, you know? It's from his heart! It's the one who did the taxi, Milay! Taxi icing! May conspiracy na gali. Conspiracy na. Okay. I-edit nato na, mabayaran lang. Salamat eh. Yung trophy sa iya mo ginatag eh. Parang kasibo. Hindi naman yan kung ano, Tumba patis mo na, tumba patis. Day, malong mo. Tumba patis. Mga bata. Tumba patis.